Bisan kung natuan na habig sa Luzon ang low pressure area apan tungod kay gipakusog niini ang hanging habagat, ubay-ubay nga mga localized thunderstorms ang masinati sa Kabisay-an. Ani ang report. Mga katag-katag nga pag-uwan ug madag-umong kalangitan ang nasinati sa Sugbo karong adlaw nunod sa pagkusog sa hanging habagat. Base sa 24-hour rainfall data sa PAGASA, ikatulo ang Sugbo sa mga dapit sa Kabisay-an nga nakasinati og daghang pag-uwan kagahapon nga miabot sa 25.2 millimeters o 126,000 ka mga drum sa tubig matag square kilometer. Apan ang labing daghang uwan nasinati sa Katbalogan, Samar nga misangpot sa mga pagbaha. Ug samtang anapa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility ang LPA, pakusgo niini ang hanging habagat nga mohatod og mga localized thunderstorms. Bantayanon kining mga thunderstorm activity, ilabi na naihabagat, so magdala kini occasional heavy rains and pila ka days na nakasinati ang pag-uwan saturated ng yuta, delikado ang mga flash floods and landslide na identified vulnerable areas. Nagpabilin pang menos ang kahigayunan nga mamahimong usa ka bagyo ang LPA nga naa na karon sa Infanta, Quezon. But beyond 24 hours, possibly this weekend, na possibility or not yet rolled out na posible kining ma-develop na tropical depression. Samtang karong adlaw, nasinati na ang kusog nga paghuro sa hangin ug mga dagkong bawd. Nakatala ang Pag-asa Visayas og gustiness o paghuro sa hangin nga moabot sa 39.6 kilometers per hour. Apan kay wala pay giluwatang gale warning ang Pag-asa Visayas, wala pay mga biyahe nga gikanselar. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Meron Gina, Balitang Bisdak.